Bringing good news to the world. This is MFCN TV. Maayong adlaw, kini ang inyong ubos nga alagad, Bishop Butsi Pala. Magdala kaninyo sa pulong sa Dios na ining adlaw, gikan mismo sa mga ngabil ni Jesus. Ug ato kining mabasa sa Matthew chapter 16 verse 25. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan si bisan kinsa nga mohalad sa iyang kinabuhi tungod kanako, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Daghan kanato nining mga panahuna nga naningkamot pinaagi lamang sa atong sariling kusog. Naningkamot nga mabuhi pinaagi lamang sa atong sarili nga mga panghuna-huna ug abilidad. Sultihan ko ikaw akong higala o igsuon niining adlaw. Na kung wala si Ginoong Hesus, dili nato kini mahimo, bisan pa ug huruton nato ang tanan natong kahibalo aron lamang luwason ang atong mga kahimtang. Ang Biblia nagsulti na kanato kasi bisan kinsa ang nagtinguha nga luwason ang iyang kaugalingon, luwason gikan sa kapobrehon, luwason gikan sa mga sakit, luwason gikan sa kalisdanan, luwason sa unsa man nga mga hagit sa kinabuhi, dili nato kini mahimo kung wala ang tabang ni Jesus. Si Apostol Pablo mismo ang nagpamatuod sa iyang pagkasinati ug pagkaila kang Kristo sa Philippians chapter 4 verse 13. Mahimo ko ang pag-atubang sa bisan unsa nakahimtang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagpalig-on kanako. Nasayod si Apostol Pablo na kung walay tabang gikan sa Dios, kung walay tabang gikan kang Kristo Jesus, ang tanan nato nga mga paghago kawang og sayang lamang kini. Higala ko, kinahanglan ato gayud nga ma-realize nga kung wala ang Dios kanato o kung layo kita sa Dios, ang atong pagpaningkamot kulang, ang atong pagpanginabuhi kulang, ug ang tanan nato nga gipangandoy mahimo lamang sayang. Mateo 11 versikulo 28. Niingon si Jesus kanatong tanan, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, ug papahulayon ko kamo. Gikinahanglan nato si Jesus, higala ug igsuon ko. Muduol kita kaniya samtang aduna pay panahon. Dili gusto ni Jesus na kita mahitumpawak sa kaalautan. Gusto niya na kita adunay kadaugan sa kinabuhi. Padalanginan sa Dios ang tanan natong paningkamot. Maayong adlaw. Bringing good news to the world. This is MFCN TV.